itira na walang katapusang pagkukur. Tunap man mati yang ayaw. Doon na lalawakap din sa bangala kadabub sa langan na inilampawi. Inayin din miya kapepe niya bangala kabinan ni miya rasa-rasa itong pananggagaon. Tama ito. May kakuha na bumaninin niya nabubupa ka sa bangala na may buwan na bangala na miya katito kayo niyan. Yung kape again eh. Din na lalalawakap kunta sa pangwata sa bangala. Ano? Nakapipit na mabangala ipit ka. Mali mapeke di ako siya para ako. Di tatanggawa. Si Senua man na ibit ka. Pag ako initindihan na kayo ko ipit na tapi matapit na magay na. Pamalano ang tanong. Hindi mapenin na. Galitaan. Parang beloy ako. Dinata ang bangala yaman ka ano. Dito ay sa ano na dito sa nubo. Iya penai kami taman ni we mata di guna ke ulas. Kaya mumkengan wag. Ay dala di mata umu pa sa niu. Ay dis, nama di ko pa kasi. Wala. No. Ami ya, sepuan suku. Yang apa yang berdia ni? Cara di petang. Yang pernah yang ada di sana. Tu kan bunyi sopan ni. Beteng. Ini taman ni juga yang memgeran lagi. Wina dia betengnya ni pinaka bulung eh. Ni kalala ini bulung lagi masuk ya. Yang memgeran tu nak mabur ini. Pulang ni. Ya. Yang gano kata ko mga idol lang milenyo. Idol ada mana buat yang kaya membegangan lagi. Nah, pepe ni tama. Yang ya mata tahu saya yang kawannya. No. Yummy. Ayo di mana? Mapeta ko betulnya man. Ito yung mga idol preparation tayo sa iyong tuwang bangila. Ayan na, mapasya lagi ini ako. Itira na walang katapusang pagkukur. Amig ka nagipian puan. Dito ni ginagan lagi nga agil baga kakukur lagi makinan. Ayo ko pa lagi nga kakukur dingap ke side pakit yang ako ani ang kilidin na legat. Wede mabuka pegi ako kurari mga idol na pabagritaw ni lawas. Di nga masalta na pamakala.
Ay meeting pagi lo. Ito kami sa side pocket kau na. Oh. Ayo di nga kukuragi sa idea na rin mga suki. Nepke sa kalutan na yung tapuro yan. Nagyakili di na damali. Ngayon yun. Malima kukuragi ang akili dia na bungabuk mangkukuragi ang alo. Tama lah, dito na naging alikod ka. Gip ko siya, gikakukur sa niyo. Sakit alikod. Iya makan di Demarta, ya apa berang-berang abis kasih mata kiki. Wina, sebuti gira na kailangan lagi mabuka kukur na dahan-dahan ako na. Hindi klubet ang gira tungan nga puwersa. Lagi pweso na ke anitan. Tama ko lagi siya na kukur. Ino ka uli? Tuno, baka panakuan. Ha? Ha? Kala ko naman na di pagino kasi lapon. Ilan na ka ditap mga pahadi kay kuwan na. Mapasang agagi nga ni pula ka. Disuaya na pilikat. Kaya mungkin nga di subragi yung ito kapukurangan. Na pilikat. Kailangan natin kira na yung ito ako na dahan-dahan. Napano ba dahan-dahan na sa buki girong ko? Dahil mapasad ka ko talo gawi. Ito na yung lugo. Yeah. Hindi na gusto na gini. Ay bubud tano siya na migat tano sa yung tabagala. Belin tano man na ginataang banggala. Ay do na taang-taang. So gigi mga idol kate may patano kumukurag yung utan yung tanong ya ni pangdaw kan uto na mga ukit-ukit mga teknika kakukor sa niyo kaya mamagkang ano nakate may kamuli pa mapmana pa para makuni ka paparian. Ha, nabenda ya kape niya na isa umlag yang kaya papar yan naka-experiment po ini kaya mamagkangan saksi na gulo pa maka katinde sa mga seda na nabakas. Jadi ko nagtabakas sa uso papar yan na usugat tayo na kaya mamagkangan na nabununta na mayaway para yung ito kuwan yan na gata yan na lumiuliw. Hagis taon na pa wata ini sila po man na ipaginaw niyan. Karusong araw nabuga sila po. Mata ang wala ka tunan na rin may mga wataan ini kapita yan na sila po. Biling ano sa ano kaya? Araw ka bilin sa China, kamadal sila ni sila po. Mata ang wala. Na may iman yun, nalango na sila po. Dumiyan kayaw-yaw na eh. Araw bilin nga sa China. Ito rin mga sakit kaya mamagkinan ko ito at ayagi nga iya banggala dahil nga na inailang pawi kagi dahil lalaki ni tindi ang urun na tiga ka na bagan ba na ibeloy peran pipo para na banggala ini to ka rin man upaman na malumalin na yung ito recipe niya na sukataya kita tanwag yung ayan niyo kaya mamagkinan Natiga na pa si sarta yung urun din. Ano yan, mata-ata. So, atay, ay daw. Ino da nga. Yun na nitigiran na si Usok Papa yan na Usok Dalugin na kaya mamagyan ano. Ay daw, napagpugi mga suki na malutan urun ang karikara. Naandag yung aywantan.
Ato na pa na check ito ka. Mata na kaya wata ka na. Ibit ko wala ka. Kuwataw. Kaya mamagkangan wagi. Wata hari masok eh. Ay daw. Matayin pa siya eh. Watay yagi mga idolo resultado kataya. Iya idol na melay niyo nagya nga ina bangala niyo pamakasda na bakasa kaya mamagkangan no. So ini sa uwa no nagyang siya uwa ko siya gyang utwa gita tanong ni utama na ko paparian na pia sumusimburtan no. Ang tanong melay ito na resulta yan. Uwi na benda ya mapeni nakatago man na isa bitsi na guguan. Namnam kaya mamagkangan no. Hindi man ipamalano na ito na mapi amatago na kuwan. Ingredients. Tamam dek isa kami para meloy na lito yang memegangan wa yung mga soki na yuto kanay no reportante na pagisira pakarkan man nagyang iya kepitan ni mantok ay daw